Eh, basta mga guys. Karon kay linggo lang yung di off na ko. Naway lingaw. Gusto nga na Honda ko nga magbike-bike ko. Adto tag TokyoTower. Layo na dito. Atay challenge atong kakalingon. Ay gamit tayo di ba na masakad? Atay try ato. Panang edit. Bugnaw ba? Bugnaw naman dire. Init nalay adlaw. So right tag suro dire siya batok yo. Mga nindot na spot dire. Pinagi sa pagbike-bike lang. Maram na yato likaw ka bawas kuan. Nakaslide pamilya bawas sa stress and depression. So, hanggang sa kay bike-bike na rin sa Japan kay video safety nga mabike lagi sakto mag-aanan ko na mga truck na sa ito ma-adjust, milig kayo sa mga nag-bike hindi para sa kuya hanggang na dalit. So guys, tadaw na ko rito nga try agad to. Sakit na dito. Sakit na dito guys. Iya udah nabawa na. Tumuy sa TokyoTower. Mau ka nga ng tumuy ba? Hindi na mau sa abi.
Nga pangutom. Hindi to view diri. Try ra tag so diri. Ganda ko bro. Wow. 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 Nice, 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 nice. Grabe mga turista. Wow. Woo. Nah. Asan ang TokyoTower? Wah man. Doon na lang. Ari ka nagpa-picture. Aray. Di guru Takasurya. Rare tas daw. So, karon na guys, naabot na rin sa atong destinasyon, no? Ang pag-ari sa kwan, ari sa TokyoTower. Dako guys, ari guys tungod. First time sa ako naka-ari diri. Bisag namin sa Tokyo kay. Bike rin ako diri, layo-layo sad. Ya. Mundo ka, ma-impress ko ka. Ma-impress ka sa kanindo. Na Yan ang masojay, 1/4 Tares. Happy na tari. Picture, video, tandaw. At least naka-ari kas tungod ba? Tungod, experience ba? Basit sunod na makakat-kat tadi ha. Sa Skytree, nakakat-kat naman tayo sunod. Basin tayo pohon. No? Lindo di standard. Grabe, pulido kayo. Ligo yung standard ba?
hit on ako sa view dito guys, lindot ya mga view dito. So manam sa itong mission, naka-arim na dire gamit way ko ano akong challenge siya walay ka ng gugulay ba naka-arim na dire medyo nasaag-saag kagamay pero naka-arim ako na nakaabot yung na dire nya ado na ta uli kay si magabian ta nya itaas ta garang makaon ba at ito mga say mapalit ta dire mga barato ba mga kung ano uli ta kay layo pang biyahe. Soalnya dari sebarang kasus bundut misalnya experience dari Jepang baik-baik. Nah, jadi kita kisah lagi tuh. Bye bye.